Gibalhin mo na pod sa management. Kay ato mausa mo na napita. Pagkapinan ko ka, ma'am. Nindot ani ilang taon madam no kay usa na jud mo tanan ba? Then straight na siya. Ga usa na jud mo tanan. Order by the management nga ibalhin mo. So good morning sa tanan, gibalhin na sila. Naa na sila sa kilid. Kilid nga area then linya jud. Ma'am, pili lang, ma'am. Unsay mo ha, ma'am? Ay, sakig tuyo, mari, ma'am. Imbaw. Ari ma'am, pili lang ma'am. Ari, ma'am. Unsay inyo, ah, ma'am? Naimbaw, ari, ma'am, oh. Naisakig tuyo, ma'am. Ari, ma'am, pili lang, ma'am. Naluto na na. Ma'am, ano kinaso na rin, ma'am? Aninikad, ma'am. Ma'am, pili lang ma'am. Ma'am, ari, ma'am. Ay, balat bukot dito, ma'am. Nato. Kanya ma'am, pili lang ma'am. Swaki to yung ma'am, ay talaga. Depende yung kuan. Kuan, yung tuyo. Pila ang lapad? Ha? Ma'am, pili lang, ma'am. Naisakig tuyo, mari, ma'am. Ari ma'am, ako po ma'am. Swaki, may 50 ma'am. Yung swaki ba? Aninikad. Ari, sir, pili lang, sir. Naimbaw, ari, sir. Naibungkawil, sir. Naisakig tuyo, mari, sir. Oh. Ari, pili lang, ma'am. Mo ba? Ma'am, may lapo, ari, ma'am. May lupot na lapo ito, ma'am. Pili lang, ari, ma'am. Ari, sir. Ari sir, sir niya sir. Sir, natay dagko, ari sir. Natay swaki to yung mari sir. Asa ni sa Oroqueta City, Kapipol. Dagan kayo. Linya na jud. Ay, kamo lang din sir. Lonsa na puti, unsa nga ana niya? Saipo, unsa na siya kanang balat gyapon. Tara, ay sabi no tiya. Ay, Butang sana. sa inyo ka, ma'am. Natay lang to, ari, sir. Ako na lang yung naniwa na ayaw ko pili. Roger Supremo, dagan kang seafood ron. Kailan to ari lukog sir? Daghana kay sa seafood sa no? Taas kang linya ko dong. Tsada na mulan taon kay galinya na jud di na pala itong last nga buwag-buwag.
Ay, te, good morning. Tumuti ari ma'am, init ka. Mainit ari ma'am. Init, tumuti mo ma'am. Shout out to Ivan Paul Saceda from Canada. Saceda family from Canada, Edmonton. Shout out to Francis Wilbar. Ma'am, ari ma'am. Pili lang ma'am. Ma'am, nakay-juice ma'am? Shout out to Cheryl Pereira. Tuyo ato nag-live kayong dagang mo ron. Pamalit na mo kay dagan kayong seafood. Tinora Sanchez lagi lami. Ito yun ako live tinora ton dagang mamalit on. Dagang manganhi. Fernando. Morning to Ma'am Nancy Sunugan. Live na to niya itong daghang mo ani unya. Namalin sila, hindi mo mawala. Tingala mo, nawala magsipod. Gibalin sila dito sa may kilid. Taas sa kayong linya dito guys. Wala ba balik, Sir Ivan Paul Saceda. Nay gusto nga murag light green na po'y dark green na po'y lato ano yun. Nagpila na ni inani nga baso ka to? 40 no? Tulo 100 madam. Pila na ni inani nga baso? 40 no? Live ta sa upat ka pages karon. Dili ko speakers basa Florami Kimno. So naka cross post data sa kung taga kita kapipul o kipul. Dagan ka sipod sila guys. Good morning Ma'am Nelson from Sir Nelson ay from Upper Langkangan. Shout out to Dylan Mike Tangob Sir. Hi to Jiba Andam. Shout out to Ramos Moon Rapid Express. Sa mga dili kanin dito, pwede na mo order via Rapid Express. Francis Bilbar, shout out. Yes, every Sunday. Ibalin din sila, basig matingala mo ba anong nawa sila dos first line, naka sila dito sa pantalan lapit. Shout out to Rosalia Susing Pungato family. Shout out to Faith Flores. Sir, napikinasundag ko, ari sir. Pero mahurot jud po siya madam paghapon. Mabinlan mo gamay na lang po. Pero nagit time hurot jud siya. Wala jud mabilin. Dili pod. Ug nay mabilin inyo na lang isudaan. Panghatag silingan. Panghatag silingan. Ruta nila. Yahaya sa silingan. Ay silingan na lang tang duha mami tag-asa magkamam balhin ko sa inyo ah. Panasanan ikaw panasanan pag ano? Pumalhin na lang mi dito mami kayo. Taga panasalan naman ni ma'am din. Hi to Dylan Mike Mice Helen Kizana
Faith Flores sa tanan taga Mubod, Inday Faith Flores, shout out. Shout out to Jimmy McFire. Shout out to Kristen MTL from Canada. Shoutout ko sa taga proper Langkangan, labi na ni Cap Noel Malinis sa kumasilingan dia, Sir Marcivi Paspas. Ako dito, live ta, duha ka channel ning live ni. Siyarog di mahurot og pamalit sa mga ka-people sa tani. Ituyo na to nag-live aron daghang mga kuan. Daghang mga anhe dito kay gisuman na sila sa Litson. Sumuna Litson, anita sa seafoods. Na mga fans sila guys, malit mo. Shout out to Angelique Gabuli. Shout out sa mga taga-barangay H20 Falls, Kapatagan, Lanao del Norte. Balag taga Lanao, pwede tayo maani dito kaya po, doon lang kita. Chela Rose Kimada from Dagatan Alto. Owen Rayos. Muna yung ingon yung madomingo. Shout out to Ma'am Jamaica. Ay Ma'am Jem, kamusta? Ate Nura. Insan Jela Rose Kimada, palit na seafood. Yes, palit na. Ano sa ulap sir? Hindi halang-halang sir. Oo, naman sa taan yung dapitig ko. Nahadag sir. Sir Jan. Pangita. Sa? Pulbaan mo tayo pangita, mami. Ay, gwapa. Taas na kayong linya sa seafood. Dili na pala sa una nga mag lipat-lipat ta ate Jem. Karon kay may nakigibalhin yun mo tanan. Shout out to Silmar Humamil. Ha? Andes? Si wala Rizal dia, Andres na. Saudi, Eva Neri, Eva May, Bunyaw Neri, Matthew Gibay. Price reveal 40 per baso. Tulo 100. Unang 200. Musta man baliangaw, Ma'am Jem? Lago ito po. Sana, tuway? Pilay, kuha na ng tuway doon. 50. Kanina sa naman yung daan eh. Ayun sa nga na ning kinasuna. Balisala. Ha? Balisala. Balisala. Tulauno na siya, sir. Tulauno ni siya. Kani mo ni siya ay talaba. Tawaba. Oyster, talaba. Aray ma'am, pili lang ma'am. Wala jud ko kita burnay, madam, no? Na more burnay dito ron, sir. Wala na? Lang ko dang lawo. Ito na lang. Labare. Shout out to Matthew Gibay. Idol Tunya TV. Kuya Wiwi o Blopisayna. Shout out ya. From Wilfredo Patis Jr. TJ, mo niya, init na kayo ba? Magbutang yung gani. Init na barong adlaw, basig kuan. Basig mahilantan o niya ni mga seafoods, ani. Tungkol sa kainit, maglaban yung mga ulo, ani. Mga pamalit sa musipol ko, wala sa sinaon. Shoutout to Ate Reza Ardinetti. Magtilang ko? Alvin Tumanda, shoutout niya. Sipol. Balat, puso. Sir, lukot. Lukot, liso. Lukot ko. Shoutout to Genevieve Lara, to Wang Delu. Shoutout niya. Sa kuha ni sir, sa Lubok, dapit sa Pandalan. Tanan, tanawon lang.
Shoutout. Shoutout, Dailin Blanco. From Manila. Palit ang magkukaanit ang tunuan. Lukot magipangita nila to. Ay, lato di ay. Okay. From Canubay, Purok 5, Ma'am Lizelle Lariba. Lalato, sir. Shout out. Suroy ka ugma. Dua lang ugma, tulog nga po na. Duwaan eh. Oh. Kanit duha kay nanay pag dali makauli na mo. Abot yung mga bana rito, naligo na ra ba? Sipos, may balat, puso. Ari, ma'am, pili lang, ma'am. Yung dito nga itong nagi kang. Nabalhin lang tanan. Gibalit tanan. Ito, mora ba tayo na? Utos by the management madam, transfer. Tingala ko, nangita ko rin yun dito. Nawa man, kung hala, wala si seafood sa to. Sa laag kun mo ato, wag mo na mao pa to, karon kay straight na gyud, linya na jud. Ang problema ani dam kanang maghangin kayo. May man doon kay wala may hangin pero kanang si tawag ninyo na abagat ba na. Kung kanang hangin kayo na. Dapat magpapal jud ganyo niya madam kay init. Tao rin nagtapal niya, kay init kayo. Shoutout sa Tipan Lumasag family, Albert Tibor Lumasag, Wang Dilu. Lokot 40 per baso, tulo 100 banoy. Yummy talaga, yummy. Shoutout sa mga Coast Guard, Mervin Basbas Udal og ni Coast Guard LL Bas Udal og retired Coast Guard Marcelo Basbas og sa akong mga manghod sir from RCB Basbas Ning Bendoy Resi Bendoy family Pastor Edi Bendoy, shout out. Tuara Kamuti. Dili lang sir. Kamuti. Kaya bakit dili lang litob sir. Nitro Balunsyo, proper Langkangan. Wash out. Chiwell Kate Satori. Satori family from Manila. Dili lang sir. Ang sarap. Miyagan lang mo. Kamuti ma'am. Wilma Cabillo Malanog. Gusto ko na muli niya. Nagidagan kayo ron. Sumo na litson o humba. Kay, sige, Bea Fista. Cyrus, kaya 150. Hi to Aki, Wilfredo Tabaransa. Hi to Angelique Gabuli. Hi to Dailin Blanco. Shoutout Aploy Jake, Tayune family, Mama Daisy, Papa Boy, Dayan, Makmak, Padungdong, Palunglong, Pramping. Pila ng butilya po, madam? 250 daw to yung busing. Tanan, madyo ni lami. Hi to Shusi, Tagutungan Dragon. Good morning ka people, shout out from Canubay. Tagpila ang lapad sa tuyom, 250 or swaki. Kaya magbaklay ko diya, inay-inay. 250 250. Tarawan yung ipangita nga dikya, bulbog. Bulbog ni nga makaon. Jellyfish ba? Namay bulbog nga, dili makaon, katong color blue. Salamay. Napoy, makita po mo na. Makatulad ba na? Mamaak na ba na yung murag yung gaway? Mapasok ka na. Murag masunog yung panit. Lagi, katul-katul lagi. Sir, kilawo na rin bulbog, sir, oh.
Albert Tibor Lumasag Senior. Lami yun, lumiyagan. Judith Husul. Jen Duran, balik Jis. Wala na may Jis karon Jen. Murag na out of kuha na ang Jis. Wala na Jis doon. Wala na balik Jis lang ga no? Murag wala na. Balik Jis doon. 20 ra daw ang half na half. Kami nangita ni Jis daw. Manin nahulog. Na wala mo koy kuan lang ga. Cellphone na niyong gidala. Cellphone na ako gidala, wala niyang gidala. No money. Ma'am Phoebe Shanku. Ma'am Virgilim, shout out naman dyan, sir. God bless. Congrats sa Legend Rank from Muyax na. Rank down ko dyan eh. Nancy Ongkoy. Dili ko kay basig wala na inyo Kung uto na ako. Nancy. Geraldine Sagapi Kabasag. Ano na lang Wala lang ga. Ano sa asin? Ay, dili na ba kilos ang lato, sir? Kuan, takos, 40 per baso. Dili na ba kuan? Sir, nanay bulbog, sir. Kasi lang. Dito, sir, balat. Ikaw, Manila, sir. Kumusta naman ka, sir? Ginawagin sa. Nag-live ka? Oh, duha ka page. Ha? Gadungan. Duha ka cellphone gamit. Yeah. Shout out. Dapin, Kalamba Clan. Kaligid Clan, og ni Mercedes Udal. Marimi, Basbas, Manggubat, og ni Miami. Basbas, Bation, Farman, Ninin, Basbas, og Retired Coast Guard, Paloy Basbas from Marsib, Basbas. Wilfredo Patis, regards ko sa naka-jacket orange. From Wilfredo Humapit Patis Jr. Kaila ka, sir? Igagaw ni mo. Regards daw siya, sir. Dagan rin nakaila ni mo, sir. Regards daw siya. Regards ko ng gwapang atindiras. Tos, ikaw dyan ang ilang gimin, Maris. From Advin. Regards ko anak nga gwapang atindiras, sir. Ikaw mo ko'y nakafocus sa kamera. Dili, pwede. Nanay, tag-iya. Halin na. Kanina lang uban, ano? Signawi, halin po? Ubang tindira, ano, sir? Shout out sa mga nag-audition sa PBB, sa Jinsan. Albinita from Oroqueta City. Dongs Vlog. Muli na ako guys, kam simba pa ko. Paibog na tamog seafoods kay sumo na kayong sige glitson o humba. State ng pista. Dagan tang mani ka no kay sumo na sig, ha? Sumo na sig humba, sakit ka na madugay. Ano mo sa seafoods? Sir. Seafoods. Seafoods kayo na. Healthy. Yun sa pa na madam. Anong lugit-lugit man siya? Ano sa may sabot na? Pagwapa siya, para dali ra siya mo gawas. Ganyan sila, dahil siya na lang po. Ay, okay.
Okay. Meron kay limited ang bulbog no, gamay ra kang bulbog no. Wala naman ang bulbugod sir. Murag lisod mo gud siya, daibon mo gud na siya ninyo no, nang languyon jud siya ba. Katong po na dili ko na kuan kay dili Then di mo mamaog kuha ng iyang part sa iyang gaway katol. katong gyud sir. Then matungnan kag nay sa labay na Patay kanang kanang blue bitaw color. Nakuanan ba ko na sa una dam naligo mig dagat pa. Kanang blue ba nga jellyfish ba nga mamurag mamaak nang iyang dikya gani bukya ba katul kayo. Pinapay mas kuan daw na napay mas katol. Sa labay na gyud Oh. ko, mapatay gyud to. mupatay gid na sa labay no. Kasi color na blue gyapon. Gagmay. Gagmay nga. Siya nga gagmay kuan. Gaway. Gagmay blue lagi kanang blue ba na, sa una nataptan ko na murag nasunog akong ani. Suka ra imong gibutang. Kamo ba? Ano hadlok na nagkuha no. So mo na to. Bye na kay Manimba pa mi. Shout out to Alex Lum Tabuan. Wala press control diha. Napaliog lang ayaw kayo magpalabi pamahal from Alex Lum. Hey guys, Ate Nora, nakita niyo, tara. So muna to. Bye-bye.